Yung pa, hindi na ko sira. Yung mata sir. Itas yung gamot. Okay, good. No? Okay, relax. Atras ako sir. Ako mo gamot. Ibu yang sakit bawah. Sir, ibu sir. Pelan. Oke, relax. Bangun dari ngomong sir, sabar. Oke, relax kemudian sir. Oke, oke. Good. Awin sa mga kamot. Dili, ilaki mo yan. Dili, awin sa mga kamot. One more. Relax. Inhale, exhale ang taas, ilong lang. Relax. Relax lang, wala. Wala lang sir. Mulai wala. Hawak ko. Hawak ka sir. Hawak mo. Hindi na kalawin sir. Kali sila, manulay kusog sir, okay? Ini lang. Okay, good. Relax. Sir. Relax. Itas. Papakuan. Gaanan mo ba sila? Awin sa sakit. Relax. One more. Ay, pangsok. Relax na. Butang lang. Alas sa mga bugatanan. Okay, relax. Kaya po yun. Tawag na siya sakit ng ganyan. Sakit? Ikas. Ano? Dira? Isang gano'n. Okay, sir.